Tawanan ni. Tarong mo dia, di kayo mo sa gusto nimo day, ha? Oo, sa gusto ni Bude. Amot nimo. Uy. Sabi, wah. Ay, Sabi gusto mo. yan ay. Tawanan ni. Tarong mo dia, di kayo mo sa gusto nimo day, ha? Oo, sa gusto ni Bude. Amot nimo. Sabi, wah. Ay, Sabi gusto mo. yan ay. Uy. Ha? Sting, tawanan ka wala. Uy, apa? Yawa na sa uy. Uy, klaro ni tarungan siya mo. Ah, Diba? klaro na. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 What's up mga bugok? Na mi karon kay sayo mi karon diri ba kay among iprank ang among katong editor namo. Wa siya kabalo sa mong buhaton. Oo, tingnan to kauban na mo sa to editor. Nangita mi cellphone tapos nakahulam ni sa akong mga kauban then morning nag-video pumigla yung cellphone para di siya kabalo ba. Pero kina among gibuhaton, amo ra pa siya pasulian nga ano ba, pero iprank namo siya karon nga wa siya kabalo nga kasabot ra min do. Amo to pakulbaan kay lakaw pa man kay napa man say isugo pa man ko siguro to siya din sayo lagi mi diri din wa may sulod silang balay para di mi mabawaan sa mong buhaton ba. Relax mo dia kay karon amo to ipingan ko sa reaction to among editor. Ano nang saba ka? Tingnan to. So karon Mga bugok anata ning kon mangita tag plaster nga kanang makalabay bitaw siya. Oo. Naglabay niya nga wa siya kabalo nga ini cellphone gitaguan na lang ato ra ni tabunan ug kanang dahon ibutan sa kilid-kilid ba. Ngita tag plaster ato kay parang hindi siya makita. so karon amoy prank ta mong kauban ha. So kita tak plaster ni kana makita tanan. Kani ato ni tabonan. Taon tabonan nagdahon. Pero butang na daw ibang ito kanang hindi isa makita para siya ka bantay ba. Itong plastaran yun. Ito to yun. Hindi sa kita ba? Nalan. Ano? Ini atong tabunan. Ato plaster na eh. Makita ba? Ini. Itong tabunan ug mga daon ting. Ito yung kali itong kita. Tabuni. Tabunan itong mga daon yun. Ito buni na. Tabuni na. Wala sige. Na. Hindi na klaro na. Yan maklaro nang kami. Among kamera to ibilin. Kanang igor ang wanang kamera. Kamera Ay, na. ko ning kamera. Sige, anak. Kamay, kina na. Bigyan to guys. Saba, mulabay na to karon. A few moments later. Saya lagi menabut kat. Saya lagi menabut. Ay, apa ngalas tos? Ay, sir, klaro ng tawanan din istorya eh. Kamu klaro siguro po. Istorya mga ingon magkakuning isod, di pa na pinuning litong laing bitong istorya hapon ate. Paano ning tigala mo klit magkasuko sa chat ani la eh. Siya may gikaw na to mo tong gichatan na kuan kay laing yung istorya noon at chat mo mo klaro ng tawanan mundang ka ni. Ate mo magunda po sir mo. Na di mo pinasalidaan yung klaro ni. Biskay ga lingaw-lingaw na nito atay. Unsa inungdan ay ngano? Unsa man kay? Ikaw kasi tigwan niya o kabalo mo sa imong kuan ito. Ako bilan nga way ko online sabi. Kasi gistorya, magistorya ni kabalo na to. Yate mo mga unsa di mo hoy. Balo, unsa imo atong account ya o kabalo na ikaw chat-chat. Yaw, ano? Klaro noon eh. Sari mo day. Kamu tayo usi kasukan nimo day. Balo nimo taka mo istorya noon. Day, istorya day. Ya, ubot. Wala mo koy kabalo sin. Uy, game friend ani sa Facebook anong Napisibli chat mo, mo gini imo mo. man to. Punyis ito imo man gito gid sibli. Tarong ka diha unsa may gusto mo day? Ah, Kaya ano? Tinood niyo ah? Ano ni? Kasi tigala mo kritik ko sa kuan na pag-abot pa ko ba? eh, klaro ni. Nga kasi una nabot niyo eh. Siya rin kala ko gabukot mag-abot na ako sa inungdan na eh. Kan may istorya mo prangkam taka dili kay mo istorya ka nang kuan kay maulaw ta. Sam. Say trabaho ani klaro ni style noon. Ah, nana. Undang ka na eh. Yan kuya kaya ni. Ay, Undang ko na to ni nya unsa may gusto mo day? yun. Mag-usama mo? Matay mo klaro na to ni aron makita na to ni istorya ni. Hindi, nga dito sa balay kainit kayo. Dili mo tang tanan siya nung Uli na ni. Uli na lang siguro ka na eh. Tungod istorya ni mo, unsa may kinoro to? Unsa may gusto Hindi, wala mo kabaluan ang istorya gud. Tarong, di kay magina ka. Sige, tuklod ba? Ay, unsa may gusto nimo day? Patay, amin ko nata pero
Kaundangan ito kami na to. Ayo paggamay oy. Taka magstorya ko na yun. Di unsa ni istorya din na? Wala ko balo pa ko sa istorya ni pod. Digil ka mga kun gid, mayra ko kuan gid matay. Ate kabalo pa ko. Ako nang dalag. Tarong mo dia, di kayo kuan sa gusto nimo day, ha? Oo, sa gusto ni pud pud. It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy. Ay, ay, gusto mo. Yara oy. Ate, ano sa pagay mo oy? Yawa. Yara oy. Yara, anong gawin mo? Grabe ni sa ugrot kayo. Siya, ikaw rin gid ko na una ni. Ano sa di mo day, ate mo manimala mo. O sa bitanda. Una ni maguni. Yawa ko ni cellphone. Ate. Motor, pisti ka mo manimala og klaro gid. Gira po ko ninyo, atot mo. Kamao po no? Balos ko po. Ilitsi kayo, iwata mo ko. Ate, matura na wala ang cellphone. Pistot. Gago. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Sige, biga, di Japon ka uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab,